lakbay Katoliko na napoy usa ka panghitabo ambot ug asa ni dapit nga lugar. Ribulto ni Saint Joseph o ni Mother Mary gilabay sa basurahan, sa truck nga basurahan ba? Na ang video. Isn't that like ungodly? That's very ungodly. Mga walay respeto. Kadtong mga dili mo to aning mga icon sa simbahang Katoliko labi na ana, no, mga imahe, mga rebulto sa mga santos, palihog lang ngayon yung ilabay. Kung gisungutan mo na ihatag na sa simbahan kay nasa simbahan ang hukom ana. Di ka ilabay nyo basurahan, mura mugway mga respeto. Og inyong picture kuno o rebulto inyong ilabay na malipay mo. Ay